Midangop sa Brigada Action Center ang magtiayong kanoy aron magpatabang nga mauli ang ilang papilis sa sakyanan ug motor. Nga kasamtangan anaa sa babayeng kanhi kawani sa Kapitolyo nga kaila sa maong magtiayon. Kinsa maoy ilang gipyalan human mipasalig nga maoy mo process ngadto sa LTO. Sigon ni Juanita Kanoy, misalig siya sa maong babay. Gumikan kay kauban man kini kaniadto ni Franklin Kanoy Jr. nga iyang bana. Hinungdan nga ilang gidawat ang offer nini nga maoy mo process sa pag-change name sa rehistro o change color sa sakyanan. Lakip na ang pag-change name sa tag-iya sa maong motor. Matod sa magtiayon niadtong Nobyembre sa miaging tuig, nagsugod sa pagproseso ang ilang gipyalan. Apan miabot na lang sa buwan sa Pebrero. Wala gihapon sila'y balita. Pakyasab kini sa pagpakita kanila ang maong babay ug kanunay na lang nga musaad kanila nga iuli ang papilis. Sa pagdangup sa magtiayon sa Brigada Action Center aron magpatabang nga makuha ang papilis sa sakyanan ug motor. Nakontak sa Brigada Action Center team ang maong babay apan gitagaan lang una og kahigayunan human misaad kini nga iuli ang papilis. Nasubay sab sa Brigada Action Center team ngadto sa LTO ang rehistro sa sakyanan ug motor sa reklamante. Nasuta nga pabiling wala matransfer sa pangan sa ikaduhang tag-iya niini. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.